Gipahigayon na ugmang adlawa ang pagpamakuna batok COVID-19 gamit ang Sinovac. Diin unang mabakunahan ang mga health workers sa Vicente Sotto Memorial Medical Center. Aniya ang report. Taliwa sa pagduha-duha sa ubang mga health frontliners, apan madayon yun gihapon ugmang adlaw ang vaccine rollout sa Vicente Sotto Memorial Medical Center. Unang tusukan ang Chief of Hospital sa Tambalanan nga si Dr. Gerardo Aquino. 7,200 doses ang giandam nga ana karon sa storage facility o 2,900 ang gitagana sa mga health frontliners sa hospital. Samtang gipadayag ni Dr. Jeffrey Obones, ang City Health Officer sa Cebu City, nga wa siya masayod kung mahatagan ang Cebu City sa mahabilin nga mga bakuna. Gitugan usab niya nga ubay-ubay sa mga health frontliners sa dakbayan ang nahadlok sa Sinovac. Kami sa City Health, no, kauban nato ang media, kauban nato ang mga barangay officials, ato yun yung panikamutan nga malamdagan sad sila, no. Si Mary Jessa Vergara, nutritionist sa City Health, dili magpabakuna kay dili kuno mosugot ang iyang mga ginikanan. Samtang kining ubang mga staff nga mao'y tig-atiman sa mga tawo nga dunay transaksyon sa City Health, undecided pa usab. Kung ako lang pangutanon, go jud ko. Ang ako lang is ang akong parents, ang dili masugot. Sila jud ang moingon ako nga ayaw anak kay tungod sa previous food nila nga kanang mga nabaw-an ato sa dengbak siya before. Tungod sa among natunggan nga na siya mga side effect gid ba ikamuan. Una magduha sad mi mo mahadlok sad mi. Samtang ang uban uyon sa bakuna mihangop kay panahon na kuno nga mapanalipda na ang ilang lawas batok sa COVID-19. If given a chance nga kaning kuan, magpabakuna jud ko. Kuna oy. Aron mga safety, aron mga nanay kadepensa in kaso na tubangan kita may tubang sa mga tao lain mo anay dire. Samtang gawa sa mga gym, aduna nay mga pribadong tunghaan ang ipadayag nga andam magpagamit silang pasilidad isip vaccination site. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.